Mao ni ang ikaupat. Giimbintaryo kaganyang buntag sa Osami City Maritime Police ang siyam ka mga pump boat nga gigamit sa illegal nga pagpangisda sa probinsya sa Misamis Oriental. Gitapok sa Barangay San Antonio sa syudad sa Osamis ang mga pump boat samtang nagpaabot sa pagtaral sa kaso. Apil sa mga nakumpiska ang mga makina sa panagat ug mga pukot. Nakarehistro ang mga pump boat apan ang ilang mga gigamit nga pukot gagmay ug mata hinungdan nga ilang nakuha ang mga gagmay isda ug nakasupak kini sa Republic Act 10654 o Fisheries Code of the Philippines. Gilapas sa mga mananagat ang balaod, hinungdan nga pasakaan sila og kaso. Apil sa gidakop ang duha ka pump boat nga gihatag sa Department of Agriculture kay gigamit kini sa illegal nga pagpangisda. Sumala ni Police Major Jolie Buak, ang hepe sa PNP Maritime Command sa lungsod sa Osamis, ang pump boat illegal nga gigamit sa mga mananagat nga wala na niya hinganli. Kaganiha, human giimbentaryo ang mga pump boat, gipasaka gilayon sa korte ang kaso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.